So, akong kauban diri is si Dodong Putibot, si Putput, o si Prince Joy. Dino to na dapat namatian. Ha? So guys, namin diri sa area kung kuan kana naday nalunod nga tapay. So diri na paingon tong isa sa ilaha nga naanod sa kuan sa kakusog sangin guys. So kana daw kanang bato nga naikahoy kita mo na. So naadra daw sa sablay. So sa bago pa siya namatay is magsentil mo daw na dapita guys. So namin di karon guys, taga sa to, friend? At taga Pagadian daw. Una man. So akong mga kauban guys, nagpalandong. So grabe ka. Nice sa view diri sa malim guys. Si nice game view diri guys. Taga tubig ning bato day oh. Tulo-tulo. Na ako na tubod sa babaw ba? Murag na gini to bi. Di man na undang dal sa kainit. So katong mga restauranter na mga katits. Mura mas tubig ni mga katits oh, kasi available ninyo. Ani-ani nyo eh. Kamalay naman ang isla draw. Bro, daghan isla draw. Amba na ko kay murag laman kay kaligo. No, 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 no. Tang-tang man mo. Natang-tang yung mata. Tang-tang yung mata. Tangtang akong mata, gay. Okay, tawag mo kuya tataw. Mo kuya tataw di mo? Oy, kuya tataw. Gago! Pura man siya. So, bot, dagan jud bot. Dahan yun guys, tigil matabang, bro. Isa ka sa luman bulo. Di ba makang laluman ng dagat? Ano mo kontra? Baba na, hirap sa ako makuha na naman niya. Bulo pasi ko ng salon. Kaya ba mapulok sa ako siguro? Grabe ka power. Wala may pundo, pangita sa pundo. So guys, enjoy kami guys. Kay wala po ang kainit guys. May tag inanir pa man guys dili yung Pitek. so nagsugod sa tag sa pukot guys. Ano katulog mo? Ano katulog mo? Peng butibot kay lala kaya wala lang ko. Kinasan ito. So guys, grabe yung kalangoy. DJ ang kalangoy lang mo yun? Grabe. Masa ba, gunitan ako? Oh. Gunitan. Wah! Wah! So guys, guys, sa Prince Joyce guys, sa friends. What? So guys, karon guys, magsugod na may tagtag sa pukot guys. So toras lang to guys oh. So ako anes. Lantaw-lantaw lang ko na guys kay siyempre ko alam guys surbuta basi kita ra hinungdan nga di malason sila. Side yo. Sa nila kay basta video is muapil akong tagtag guys. Kami doon ay butibot guys. Naramid rin guys. Tawa galing ko lingkod naman daw ang butibot guys. Kaya kini ko butibot kinason mong hangol mong kinason ng batagot. Ikaw ba kinasan? Ngayon kinason si Dodong Putibot guys. Nagbalik na mo po, madala may pulok sa ako. Mura man siya. So wag siya nagmahis yung pagkuyo guys.
May kuitan mga bataan na Three guys, ana si Batibot, ga salom-salom. Ug yang mga kauban nga mga vloggers si Sindra. GB, si Tata, si Tutski, ug kauban among pinagwapo rin sa tabi na si Prince Joy. Prince Joy. Side yo. Oh, marami re. Karon apa medre kay paabot kami sa Tayo, kita lang tayo mo mga bataan na kami gagawin itong apalintira mga Bot. Wow. Ugir ka da. Ang ginaw naman pare. mura man sih. Kayak lagi. Ang batang bukan mo yung kita tapos pria lagi pun yung na bati kita na. So guys, umana na dyan guys. Ay mo ko abot? Ano abot? Tama na guys. Kita mo na guys. Tsa, kita ka na guys. Si Butibot na kuha na tanan guys. Okay, tanan. Ingon na anak kakugian si Butibot guys. Mosadio! Tara pa, kampus Gio. Iya pa nang kuha guys. Gipana na niya guys. Wow! Tsa. Grabe di kanan mo kuha boss. Si Boss J na kuha na. Ang mga kami butang ni Boss J.